Ang labad sa ulo mao ang pagbati sa kasakit o kahasol nga gibati sa lugar sa ulo ug sa ibabaw nga cervical region. Kini nagrepresentar sa usa ka komon kaayo nga sintomas sa populasyon ug dili klaro nga maapekto sa mga lalaki ug babayi sa tanang edad. Unsa ang mahimong hinungdan sa labad sa ulo? Tungod kay ang labad sa ulo sa simptomas nga dili kanunay tin-aw nga gibuhat, ang pagpangita sa eksaktong hinungdan niini mahimong komplikado. Sa tinuod, sa kadaghanan nga mga kaso, ang mga labad sa ulo mahitabo kung adunay kombinasyon sa mga endogenous nga hinungdan, genetic predisposition ug mga hinungdan nga mahimong hinungdan sa usa ka krisis. Sa lain-laing mga sitwasyon, ang labad sa ulo mahimong direktang resulta sa mechanical nga trauma sa cephalic o upper cervical region sama sa aksidente sa sakyanan. Sa ubang mga kaso, bisan pa kung ang mga meninges sa gubag sama sa mga impeksyon sa meningococcal, ang labad sa ulo gipahinabo sa impeksyon mismo. Bisan ang usa ka dugay nga kahimtang sa contracture o compression sa mga konuran nga naglibot sa liog, mahimong responsable alang sa produksyon sa labad sa ulo, gibati ilabi na sa nape nga dapit. Sa katapusan, ang pipila ka mga hinungdan sa estilo sa kinabuhi sama sa panigarilyo, alkohol o giusab nga ritmo sa pagkatulog pagmata, mahimong hinungdan sa temporaryo nga labad sa ulo. Sa bisan unsa nga kaso sa walay pagtagad sa hinungdan, hinumdumi nga ang usa ka labad sa ulo mao ang kanunay nga determinado pinaagi sa pagkaaktibo sa piho nga kasakit receptors nga mahimutang sa cephalocervical region. Sa among website www.med4.care makita nimo ang daghang uban pang sulod ug mga panabot. Umari o bisitaha kami. Magkita ta sa Med4Care.